Iuli sa Pilipinas si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Kini ang singgit sa iyang mga taga-suporta atol sa Solidarity Walk sa Davao City kagahapon. Samtang nabalaka sila Vice President Sara Duterte ug Senador Bongo sa kahimtang sa panglawas sa kanhi Pangulo. Ani ang report ni Argil Relator. Daw dili na mahulugan og dagom ang kadaghan sa supporters sa pamilyang Duterte nga misalmot sa Solidarity Walk agig pagsuporta kang former President Rodrigo Duterte. Gikan sila sa Rojas Avenue hangtod na sa San Pedro Square sa Davao City kung asa miatubang kanila si Mayor Baste Duterte. Gusto ko magpasalamat sa tanang Pilipino sa tibok kalibutan na nagapakita og suporta kay PRRD. Illegal matud pa ang pag-aresto sa iyang amahan. The stories that I've heard about Marcelo and oppression is synonymous with the Marcos family name. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Duna sabsiyay mensahe kang Pangulong Bongbong Marcos. Mr. President Marcos, you will never be loved. Especially to us who are calling out Rudy Duterte's name, you will never be loved. We will stand up and we will fight back. Aside you not being loved by the people, all you have is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing. Ang pagbarog matud pa sa kanhi Pangulo sa politika mao ang rason kung anong anaasya karon sa International Criminal Court. Di nila gusto nga naan ng Rudy Duterte diha kay mapulilyaso ang ilang mga tola sa gobyerno. And I truly pray, Mr. Marcos, that you will be able to finish your term. I pray. Dugang niya, dili sa matud pasayangon ang sakripisyo sa iyang amahan. Ingnan na po nako, dari uspo nako. Last year, January, giingnan taga Marcos, wag yung kay utang kabubuton. Ang imong amahan, ipalubong sa akong amahan. Ang akong amahan, ipapreso nimo. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug pahayag ang Malacañang kalabot sa mga gibutyag ni Mayor Baste Duterte. Samtang nabalaka si Senator Bongo sa kahimtang sa panglawas sa kanhi Pangulo. Meron siyang gamot, 27 yung gamot niya na iniinom araw-araw na ngayon hindi na binigay sa kanya. Yung nurse niya pinauwi, walang nag-aalaga sa kanya. Hangyo niya nga iampo ang panglawas ug makagawas na si kanhi Pangulong Duterte gikan sa ICC. Kung kaya niyo siyang dalahin sa ibang bansa, alam kong kaya niyo rin siyang ibalik dito. Sa ulahing pahayag ni VP Sara niadtong Biyernes, wala siya hatagan og higayon nga makaistorya ang doktor labot sa plano sa pagtagad sa panglawas sa kanhi Pangulo samtang anaasulod sa detention center. Sabi ko sa kanya, Papa, kung may nararamdaman ka, sabihin mo sa kanila. Huwag mo sabihin na okay ka lang. Wala pa'y pahayag ang ICC labot sa panglawas ni kanhi Pangulong Duterte. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.